Tul, anak Sarjo. Atong tripan. Ta. Atong tuloyon. Tara. Hoy, pisot. Pisot. Tulion ka na mo. Tulion be, tulion be. Dili mo pisot. Oh, agoy, agoy, mahilak na na, agoy, mahilak na na, agoy. Agoy, Sumbong na papa. Tulion tika. Oh, agoy, hilak, sumbong papa. Agoy, sumbong. Dili mo mahilak. Agoy, hilak. Mahilak. Agoy. Ano mo mapa to? Bantay na mo to. Gaya na mo mo. Gaya na mo mo. Gahi mo ko ka. Bantay ato kay sumbong tas niyang papa nga Sarge. Mo gani no. Ikaw bala ka kay bayot ba ito. Ako na natin. Dito ko sa atin. Go. Go, go, go. Saan go man ni mo Sarge kwan? Lawa pud ni uy. Dire ta mo sa atin. Dili ka naka-shot, Sarge. Dire ko sa culture shock. Ayo kayo, nagdaghay ko sila pa surprise oh. Bayo kayo diri ah. Dire ko gainom kadahon nag Chili boys. Dati uy. Pag-check ka dyan ako ni sa akong mga friend nga. Wa po dito nila agad diri. Oray ba naman na dire every night? Ah, every night eh, diri Sarge. Every night naa mga banda mga rigi-rigi. Isa pa daw mga banda po daw. Mga Diyos na taon. Karong August 30 na sila. Wala, uy, excited ko sa Sarge. Sila. Ay, ito kaya na ako nalabi na tinagkanta nga. Tarungan eh, mo short ba? Tarungan eh, mo short. Uy, noon sa mga napalabanda, baka masakpan ko sa akong anak, bantay lang ka. Gusto naman ako, Sarge. Pasikat, pra. Pabot sa akong anak ron. Sa mga kali. Tara na, maguli na tagalak. Basta na yung baby boys niya. Tara, Tara, mag-Sarge. Ang sundalo, bay. Sila na to oh. Kasi yung lalaki ron pa. Sorry mga dyan ang Sarge. Boss! Saan niya, sir? Ah, Rangers, boss. Tagpila. 155%. Barato. Oh, tagayin may isa. Barato ka dito. Barato ang diri, Sarge, no? 155, ninyo gabi na yung mga Ricky. Oo. Naon sa day ka. Ay, Justin. Yeah. Sir, nay, mga lalaki pod manginom dire. Ah, daghan mga lalaki diri sir, manginom labi na ganang nakagusto yun og reggae sir. Tulintol ba? Anay, mga tulong mga lalaki. Mga anak po, sir. Bang. Nay, mga kamay. Sinya sila sir, uday maabot sir. ah. Sige, sir. Tagay lalaki dire. Alo. Excited ko later. Uy, dali, 10 eh. Ah, 10. Oh Sarge. Ano po? Siya lang. Ako, 10. Wait, bugubog niya Ay, oh. lipong liha. Dapat Kami kay dire ilim na nila ay. Tapos yung mga music oh. Alangan. Saya taron lusod siya. Perfect jud inuman din eh. Dili ano? Ano yung giulat? Sayaw na! Right, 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 right. Go Sarge! Kaya mo yan! Go lang lang! Go Sarge! Kaya ba? Eh, go! Go! Right, right, eh, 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 eh. Sarge, go po ito sayawan Sarge! Oh! Dito na stage! Hala Sarge, di mo anak paingon rin Sarge! Uy, miss! Shot! Naunsa man ni bataan, hilak man eh. Gilabtan eh ba, gilabtan. Awa lagi na kiyat-kiyat, mga ni bataan ni ba? Nasa na ba yung mga anak Sarge? Awa. Naman Sarge! Ari gikan di ay. Panda Sarge! Sino na ba si mga day? Ay. Dili maayo Sarge. Ha? Tripan ba din yung anak? Gitripan. Back pa Sarge! Kaila ka sa naong. Hoy, kaila ka sa naong. Ala sige lang. At doon na to na ron. Oh. Oy, bless sa imong ninong oh. Des. Beso beso. Nagpalda mo lagi ni Chapa. Uso ni ron. Muna yung uso karon. Make up mo lagi ka be. Kanag pangutana ning bataan ni. Pato na tuto pa ba? Duan na Sarge. Gilabtan ni mo anak ko. Tara pa. Hilabtan gani mo ra maka disgrasya na kog tawa ni ba. Kana. Ato to natin. Sa pulos na mo pagka Sarge. Ah, respect pa. Kung anak, basta kung anak ilabtan. Wala ko sa tuhon. Kana. Darami sa kinilan Sarge. Ay, naghilak, butik kamay kamataan. Kaya mong gagod. Kaya na ba? Daog ya. Hilak dira ah. Kabalo ka nga ikaw pa nagkatkiat diya. Ikaw pa musakay. Tangke ka. Tara. Tara. Kini, kini. Tara. Ay, dara. No! Kaog na. Isa. Kaya mo na siya. Pre. Pre! Kamu na ang hilabot sa akong anak, pre. No, lampaw. Kini. Tara. 10. Oy. Ang 45 di na isulod. Aw na, always. Greg, Oy. ang kwan, samurai. Aw na asad Sarge. Discuss na akong tao ron ba? Gagay, Sarge, kaya mo ning lugar. Matay, Sarge. Isog mo kung sila, Sarge. Lami ng lugar, eh. Lahat din yung lugar. Okay, baka nung nabot pa diri. Di ba? Ang palda, may do. Gay, ana. Sukde dito Sarge. Sarge, ikaw na yung bahala na, Sarge. Gay, ba kayo ng mga... Kuha ang shotgun. Naray 10. sa mo likod, Sarge. Kuha ang shotgun sa U-Box. Kwaten, kwaten. Shotgun daw, tol. Ay, kalok. Par! Sige, palag, Sarge! Sige, palag! Nakakarga lang ni kasi daan Sarge. Si anak dunawi. Sige, Sarge! Dismount! Sarge, palita si Sarge. Sige, sige! Lord! Ang shotgun. Asa man shotgun? Usi shotgun, Lord! Pa. Grabe ka na lagwe! Bakit kayo? Ha? Tribunal na ka na! Dili na kang lugar diri, dili ka lugar. Dili na ka, dili mo lagan. Na! Silaag pa! Giat pa! Mirise! Sakay! Boss, pasensya kay boss. Boss, pasensya Sakay, kay pre, ah. Kaya kayo ni mata.